Bueno, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, tibok nga kalibutan. sanglikin na ato broadcast malabi man sa gamhana ang tigrira sa internet. Live kita karon mga pinangga sa tibok nga kalibutan pinaagi sa Facebook. O mayong hapon sa na natong mga kahigalag egsunan sa kahanginan, no? O gawasab, uh, lamina sa atong bueno, mga gitawag bunta. na to, mga sponsor uh Salcedo o guban nga mga sponsors nato nga aron kini ato nga programa magrealisar. Oga uh, sayo kita karon ikson instead sa hapon sa last dress tungod kay adunay uh, importante or appointment ang uh, take nang ang in charge sa technical department. So ato nga gidesisyonan nga karon nga puntuhan nato iir. Oga, usab ako pasalamatan ang tanang nagsunod nini pero sa dili pa ang yung kagamos pagduko sa inyong ulo magambuta. Dagan salamat o Dios sa imong pagiguban kanamo. Daghan salamat sa imong gugmag panalangin nga mo na ang kong kanimo. Kami nagahangyo sa balang espiritu nga imong ipadala nga may magtultol magtudlo ang pasabot kanamo sa imong kamatuoran dinis balang kasulatan panalangin niya ang tanang nga nagsunod ni nga programa kaya mong ipangayo sa mahal ng ngalan ni Jesus Christ naman Okay, boy no Niya din ni si uh, Lori Vic, uh, Vic uh, gida gishare niya Exxon uh, gikan siya sa Taiwan Dagan salamat sa magshare share ni ni atong programa no? Dagan salamat Vic Nadi ni si Dick Ro. Good morning Pastor Mina na pod mini mo karon here In uh, Wukalup, Western Australia Okay? Musta sa Australia? Itong mga kaigsuunan diha. Nasa din ni si Nonoy uh, Nunoy Florencil. Uh, maayong buntag kapag lao mo kanima pa sa tanan, nagsunod ni ini um, uh, programa. Medyo sayo-sayo. Tinood sayo. na, igso, no? Uwag na din ni si Me Felicity Piamonte. Ang ato ka sa ka sa 3 Media. Uh, sister Mitch, sorry kay Sister Mitch nga atong uh, Sabado sa uh, gabi eh uh, ba sulod eh bay ako pero wala ko ka kabalik kay uh, usually hindi mako sa studio mag uh, mag uh, zoom sa atong meeting atong At panahon na ah, gikan studio ni saka ko sa taas sa balay gigdahigda ko na laos man ang akong tulog, no ah uh, tungod kay nagsunod-sunod mong na atong appointment rag kapoy ang akong lawas niya na nga uh, gabi ona okay so ah uh, tong day i mean Bernice gabi eh, no Okay, uh, niyasab din si uh, Nonoy Florencil. Nadi si Richard Diserto Jr., Mayong Buntag Pastor, watching live from Fort Bonifacio, Tagig. God bless sa tanan o sa mga silingan sa pagtuungan na minaw. Okay? So, muna yung sayang magsunod-sunod ang appointment mga pinangga. Ganina lang daan buntag, alas 5 ko. Uh, nausay nag-invite sa to ang musulod sa debusyonal sa to mga kaigsunan. Unya pag alas 7 ngadto sa alas 9 big zone na apagid atong programa nga ang balaod og ang Biblia kauban nato si Fiscal Gungog unya karon dai alas 10 sunod-sunod ang ato nga mga, mga mga activities no So unya dinhi si Richard Deserto Jr. mayong buntag pastor watching live from Fort San Fort Bonifacio Taguig Yeah, Diyan din si Michael Micabalo Silmaro. Yeah, Nyadini si Leonardo Santarosa from Antipolo City. Edison Asiberos from Baguio City. Francine Tolentino from Las Piñas, oh, Village Las Piñas, City, Metro Manila. Oga, uh, nyosab si Jimboy Saruna, mayong uh, buntag pastor, watching from Kibawi, Bukidnon. Si Akashi Rituya Jr., uh, happy watching uh, pastor, ask For Hebrew, kinsay author kung walay author. Pastor, so gidugang ba uh, Bible? Please explain. Okay, uh, ito nang isgutan ito noon. Uh, sa unahan, pero uh, napatay objective karon nga itong uh, tubagon noon. Uh, Niko Nico Chan, Japit Bilusod Sonal. Uh, may Pastor Chris, ting, uh, ting pa ni to Judiri sa... Uy, sa Australia, no? Uh, may pa ang oras din ni Igzon is alas 10.20. So, diya sa inyo alas 12. Uh, sakto kaayo para makarelax uh, samtang maminaw sa imong programa. Okay. Si uh, Mato ni si uh, Rituya o matod pa sa si Ibdi Basur na makakdaw kay ka, kay si Peter na kaadto sa Roma o ilang gigamit ang libro na <laughs> Ipakita ko ng libro ha. Ito na siyang bagon. Okay, uh, natin ni si Jubilee Ramuran karon may uh, karon man di ay. Okay, tama. Ilin of mayong hap mayong buntag pa sir. Si Buddy Cyper mayong buntag pa sir watching from Hulu uh, Sulu. Okay. Si Kim Bryan, Karkar City Cebu. Nadi ni si uh, okay, ni Sibog. Nadi si Renato Chavez mayong buntag pa sir. Okay, mga pinangga, no, mo ni. Ang atong uh, topic ro, uh, nga uh, atong paghisguran, ah, hisgutan ini nga kabuntagon mga pinangga. Uh, ako naman na siyang gi-post daan, no? Uh, ang sa akong pag-post dito sa ato nga uh, gitawag og Facebook account. Ang nakasulat dito ing mo ni, no? Akong basahon aron makita na to ang ang maon nga uh, gi-post nato gahapon. Matupad pa din sa kung gipostig zone. Ah, uh, serto. Ugma <laughs> Domingo sa buntag alas 10, lamdag sa kamaturan. Ato uh, hisgutan ang walo ra ka bersikulo mahitungod sa first day of the week, Sunday. Ug walay usa ni ning walo ra ka bersikulo nga gibalaan, gipahulayan o gisugo sa Dios aron adunay hiniusa nga pagsimba okay sa tibuok nga kalibutan so muni ang atong gi uh, posting suno muni atong nga hisgotan nga kabuntagon so aritas mga slide nato akong hangyon nga ako nga uh, kaatbang dire nga i-open atong slide ang atong giulohan na ngson Sunday man made low okay nganu miyo man made low exon kay wala may <laughs> mabasa sa biblia nga balaod ang Domingo, pagbantay, pagbalaan, pagpahulay, o ganun na hiniusa nga pagsimba sa timbo kalibutan, wa tay mabasa ana igson, no? So giulahan ko ni og man-made law, meaning to say dili sugo sa Dios. Dili parehas sa Saturday or uh, Sabbath day exon, kay sugo gina sa Dios. Wala pa ang mga Hudiyo na anana nga batasan igsoon Genesis 2:1 sa tres ang Dios mo'y una nga nagpahulay sa adlaw nga igpapahulay. Siya gid ang una nga nagpahulay mga pinangga. Kay mao magani nga sa iyang pagpakatao kay si Jesus Christ Dios man sa iyang pagpakatao igzon, uh, nagbatasan siya sa pagsulod sa matag uh, Sabado sa adlaw nga Sabado didto sa sinuguga. Now, diretso sa Sunday. Ang Sunday igsoon ang ilang pamaagi mao kuno ni ang gipuli sa adlong sabado ikapito nga adlong ipagpahulay sa gisgutat sa balaang kasulatan mo ko na ni puli kay dini ko adlaw ah, ang Dios na banhaw wa gyud koy problema waay problema ang 7 day adventist kay tinuod magina si Kristo na banhaw sa unang adlaw sa semana pero ang pangutana asa ang balaod asa ang sugo asa ang authority nga maunay puli sa ikapitong adlaw sa simana, Sabbath, asa ang scriptural evidence, asa ang pagpantuod sa Biblia. Kaya ni magod mga pinangga, kusugta, musinggit diri sa social media, nga ang 70 Adventist nagbantay sa ikapitong adlaw sa simana, Sabado nga iyaraman na sa hudiyo. Iksoon, wag yung ko makabasa sa Biblia, Iksoon, nga ang adlaw yung pagpahulay, iyarah sa Hudiyo. Ha? O sumunggo. Naamang ko'y gamay kwarta din. Ipremiuhan ako. Bisa kinsa maka-race. bisan pagdating daan. Bisa pag-CFD. Asa ang bersikulo sa Biblia nga nag-ingon. Ang adlong igpapahulay, ikapito, kaadlaw sa simana, iyara sa Hudiyo. Huwag ko kabasa, Rickson. Basta sugo gani sa ginoo, ang tagaan ang Hudyo o ang tibuog nga kalibutan. Kung ang Hudyo gitagaan sa adlong igpapahulay aron kini balaanon pahulayan o mauni ang adlong nga eksisimba dilibot sabton nga kana iya ra sa Hudyo. Wa tay mabasa kanang iya ra sa Hudyo. Ang usahay ang mga preachers dinis sa mga FB careless pag nakabasa gani nga ngadlo'y bantayan sa hudiyo conclusion iya ra sa hudiyo mao na akong gikabalak ang isukay di, is okay, di ta kabalum kabalo ta mo basa pero dili ta kabalum mo sabot nganong imo ng butangan og ra nga wala may ra diha kanang ginong nga only only nga ra okay tay mabasa na kay sa mga wali inyo madunggan ni ang adlong igpapahulay iyara sa hudiyo asa na nga bersikulo no mo ni problema busa magbutang tag mga premises diri okay niya ang stand sa Roman Catholic uh, slide number 2 chest mismo pa ang mga dating daan bisag asa mga Sunday pero mo mani ha tanaw na to ha okay tanaw na to gitawag nako ni og unbiblical claims nganong unbiblical meaning why mabasa sa biblia pero naghimo silag balaod ni ini kay sila, sila ra ang nagbuhat og kamatuoran kunuhay sa biblia nga di mabasa sa biblia wa gidta maghimo ang dios ani Pwede ba nga ang Dios maghimo og balaod unya usbon sa tao o mingon ang tao mao na ni karon ang puli? Asa man ang bersikulo sa Biblia nga may katungod mo sa pagpuli sa sugo sa Dios? Kanang mingon nga ang pagabugkusan din sa yuta binukusan sa langit asa mang sugo dia? Ha? Asa ang sugo dia nga nagisgot man nagdisiplinary action sa church? Oo. Oh. Niyang ang mga kuan kay kusog magunta mo ingon nga kanang adlaw ang pagpol iyar sa hudiyo now kung ato nang tugutan sa walay paguyon kay iya ram sa hudiyo pulihan og lain ang na naabay sugo nga pulihan og naabay sugo nga mao ni ipuli o manay number one, claim church commands us to keep sunday basahon ko ni nga libro igzona nga iya sa RCC The church commands us to keep Sunday. Wa magingod Jesus Christ commands us to keep Sunday. Wa magingod the apostles or the twelve apostles commands us to keep Sunday. Wala. The church, kinsa nga church? Usbun ko, kapila naman ako nagibalik sa atong mga program. The Roman Catholic Church ang nag-usap. Okay, number two na command. Uh, number three, Ah, uh, no, no, Number two, church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Naana na, sa ilang libro. Ilang giangkon nga ilang giusab ang Sabbath nga mao ang Saturday ngadto sa Sunday giangkon na nila. Dili si Kristo ang nag-usab. Magkutlo-kutlo ra mga versikulo sa Biblia kanang giingon na walo ra ka bersikulo na unang adlaw sa simana nga Domingo o walay usa nining walo ra ka bersikulo nga adunay sugo ang Dios nga ang Sabbath gipulihan na og Sunday okay nga ang Sunday gipahulayan sa Dios nga ang Sunday gibalaan sa Dios nga ang Sunday Gaduna dunay hiniusa nga pagtigom sa tibuok nga kalibutan wa tay babasa ako mingon naghimo mog balaod nga wala mo sugo ah, sa Dios unya magpamatuod mo di social media ang inyong saligan walo ra ka bersikulo walay usan ining walo ra ka bersikulo nga gisugo, basa kuno ko naghingos Jesus Christ nga ang domingo mao ang adlaw igpapahulay. nga ang domingo balaan ni nga pagkatigom nga ang domingo ang domingo ang domingo asa sa bersikulo sa biblia Lakanta mo daan ha lakanta mo dili mo kadagan sa old testament irrelevant ang text sa old testament kay nagbuhat mo ug premise ngano gibalhin ang ikapito nga adlaw na simana nga, nga, adlaw yung dos domingo kay si Kristo na banhaw sa domingo therefore ang logic mo ni inyong giusab ang sabado o ikapito nga adlaw sa simana Sabbath nga dos domingo kay si Kristo na banhaw diya o niya magamit-gamit mo mag Old Testament magamit-gamit mo mag Leviticus 23 out of logic na mo Oh, kwa ako no ninyong lohika. Makagamit ba mo sa Old Testament? Isistado ang ikapitong adlaw sa simana, Sabado? Isistado nga balaan nga magkutlo-kutlo mo mag first day of the week diha? Wala yung first day of the week nga balaan diha. First day sa fiesta sa tinabay nga lobeadora. Dili kay first day of the week. But anyway, illogical naman na magamit mo mag Old Testament. Okay? Tama. Number three nga unbiblical claims all unnecessary silver work on sunday is forbidden okay ato pa diha gidili meaning bawal meaning naisugo nga ang unnecessary nga nang dili gikinahanglan nga trabaho mahitabo sa domingo bawal gididan nga ang ni ini sala asa mabasa ah di ba asa mabasa nga kung ang tao magtrabaho panahon sa domingo nakasala asa mabasa nga ang tao muadto sa mall panahon sa domingo makasala asa mabasa diba? kung sugo na siya na mga tao nga makalapas sa sugo wala sukad sa kaysaysayan human ang tao si Adan o si Iba human ang Diyos naghatag sugo wala pagyod sukad sa kaysaysayan nga naisugo nga wala malapas sa mga tao now gipulihan man ka ang Sabado ngadto sa Domingo kay magkatumanon ang Domingo na abay mga tao wa makasala. Kung naay nakasala, asa mabasa kay akong nasabtan mo ni. Kung naay sugo, naay paglapas. Kung naay paglapas, naay sala. Kung naay sala, naay pasayloon sa Dios. Ang question mo ni, asa ang bersikulos Biblia Dinis Baguntugon nga nagingon nga adunay naglapas sa pagkabalaan sa Domingo nakasala o kay nakasala gisilutan sa Dios asa mabasa Dili ta maghimog argumento igzon nga ngadlong ig, Domingo mao na ang Sabat ang Adlaw Domingo mao balaan ang Adlaw Domingo mao nani ang huli sa ikapitong adlaw pero wa tay nabasa nga na'y naglapas wa ninyo wa tay mabasa nga ang Dios si Kristo nagingon ang unang adlaw sa semana Domingo igpapahulay wa tay mabasa bisag putol na lang Bisag apostoles, waktay na basa. Bisag putol na lang. Asa ang sugo na ang Domingo mao ang adlong eksisimba. Asa ang sugo kay kumpaninglan ninyo ang 7D Adventist. Asa ang sugo ngano ang 7D Adventist nag-observe sa Sabat, Ikapito, Saturday, tagaan mo sa Seventh-day Adventist. Ang pangutana, kung kumpiyansa mo nga ang inyong doktrina biblical asa mabasa nga ang Domingo gisogo ni Kristo nga mauna ni ang Adlong Eksisemba balaan e papahulay asa mabasa. Ah, tinaw na no? Uh, pabuto na ko ang inyong tawag o magsitar mo bersikulo kung asa ang sogo. Ha? Number one ha? Asa ang sogo ni Kristo mabalaanon balaanon ang Domingo. Asa ang sogo hulatan ni Pastor Bacalaris na nai manawag karon o may presenta sa mga bersikulo kay akong premyuhan. Nga na langit sa katinaw, di ba? Uh, sorry kaya kung tingog na ko igsona kay nagpaliwanag. Gikusgano na ko ni kay dugay nako sa social media dugay nako ko sa pagkapastor pero wa pag-iusa nagladlad nga ang Domingo gisogo ni Kristo gisogo sa Dios nga balaanon o adunay hiniosa nga pagsimba sa tibok nga kalibutan why isa ka bersikulo bisag putol na lang ala na magyud ni tanan mga dominggista kron kamutanan dominggista gikan sa dating dan gikan sa mga CFD chance na ninyo karon kay ko makabasa mo nga nagsugo si Kristo nga ang domingo balaan eg si Simba alang sa tibok nga kalibutan si Pastor Bacalaris muondang na sa pagsibya sa Facebook asa ang bersikulos Biblia. Ana lang siya ka simple Mga taki ganita sa adlaw igpapahulay, mga taki ganita sa Sabado na agyunay holit. Kay ang adlaw pagpahulay sogo sa Dios. Kay inyo mang ilisan og Domingo, asa ang sogo na ang Domingo mao ang adlaw ipapahulay gisogo ni Kristo. Asa ang bersikulo kaysa di madugay atong hukasan ang walo ka bersikulo walo ra ka bersikulo naglisgot og unang adlaw sa semana domingo og walay usa ni ining walo ra ka bersikulo nga gisogo ang mga Kristohanon nga magbantay mag-observe magbalaan adunay hinuyo sa pagsimba sa tibok nga kalibutan tinaw Laro kay Naigzon. Wala ko na nagpaliwa, nagpaliwanag lang. Kay maunay kamaturan. Sakit ang kamaturan. Basta dili ka biblical. Ha, ah, di ba? Basta di ka biblical, sakit ginang kamaturan, Naigzon. Agwantahan lang, kay ganun mo, makaayo ma. Number three. Ah, number four. Roman Catholic Church made Sunday the Christian Sabbath. Wa mag-ingon si Kristo ang Sunday Christian Sabbath. Asa mabasa sa versiculus Biblia nga ang Sunday gi gideklarar gisugo sa Dios nga maunani ang Christian Sabbath. Asa, mabasa, nga ang Sunday, mao ang Christian Sabbath. Word for word, Christian Sabbath. Anong word nga, Christian Sabbath. Nga nung ako nag nga, Christian Sabbath, kay buingon manggod mo, nga ang Sabbath, ikapitong adlaw sa simana, iya na sa hodiyo. So sa ato pa, Judaism, Sabbath. Now kay Judaism, sabat mana mato matuday ninyo, gipulihan na kay panahon na karon sa Christian. Ugon sa gipuli, Sunday, Domingo. Therefore, ang Sunday is Christian Sabbath. Asa, mabasa sa Biblia na ang Sunday, Christian Sabbath. Asa, bisag potor na lang, di kakabasa. Gawa so, sa mga tampered ha. Di mga tampered trabaho, manasiyawa uh, dili man ang tampered. No, di ba? Naman tayo available nga mga Grigo diri. Makasusi man ta kung inyo nang gitampered. Di ba? Tinaw gyo kayo ni nga Ani sa bintista, mabasa, sogo sa Diyos. Mayo ka sa balaan-bala, na ay mabasa, ang bintista, balaan, ang adlaw ay pagbawalay. Mayroon ka nga, ah, nagtigom ba sila? Na ay babasa ang Adventista nga nagtigom na sila. Mayroon ka lugar, nag sila. Na ay mabasa ang Adventist nga nag ni sila. Ha, ah, ba? Diba? Meaning to say, ang Adventist mo pa matuod nga na ay nag during Sabbath even in New Testament. ba diba? Nakaroon, kung baliho na itong na Naabay, mabasa, nga ang Christian nag-worship during sa holy first day of the week. Wala tayong mabasa di <laughs> Diba? Nga, Number one. Church commands us to keep Sunday which refers Roman Catholics. Sila ang nag-command dila ang Diyos. Number two. Church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Ang seven, ang, ang Roman Catholic mo yung nag change niya na. Number three, all unnecessary civil war on Sunday is forbidden. Natay mabasa ng libro, ana. Roman Catholic Church, mid-Sunday, the Christian Sabbath. Natay mabasa niya na. Dirita sa mabasa. Okay, number one. Slide number three. Ako namang nag-present sa inyo din eh, itong yagi The New St. Joseph Baltimore Catechism Mayong gigag catechism Ixon, na ay pirmaan Slide number 4 umayong gigag na ay pirma, meaning to say Kanang na pagtulunan, wala kasupak Sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostol Carmana Kinsa na pirmaan Ixon Ni ah, ni Hilobstat Richard Kugelman, Imprimi potes Canisius Hazlet Ni Hilobstat, Eugene F. Richard Imprimator Francis Cardinal Spellman So, wa ni nakasupak. Nakaroon, on siya nakasulat, niya nakasulat. Slide number 5. Ha? Nasa 235 nga number. Why does the church command us to keep Sunday as Lord's Day? Nga nung ang iglesia, nagsugo ka na to, nga magbantay sa Adlong Domingo, ingon nga Adlaus Gino, on siya ba The church commands us to keep Sunday as the Lord's day. The church commands. One your Christ commands us, wala magingon nga the apostles commands us, kundi the church. Mo nga ang dating daan ku sugsad manaway sa Seventh-day Adventists, pero wak ba mo na hibalo mga dating daan? nga kanang Domingo nga inyong gidabantayan gisunod-sunod na ninyo sa Roman Catholic Church ang Roman Catholic Church mo ay nagusap niya na pagmata ninyo inyong gipadayon ang doktrina sa Roman Catholic Church nga Sunday busa nagsunod-sunod ra kamo sa Roman Catholic Church mga dating daan ayaw ninyo awaya ang inyong inahan nga iglesia inahan sa Domingo kay Domingista man mo o ka ng Domingista dito na gikan sa mga Roman Catholic kay ang Roman Catholic Domingista gyapon ha ayan na ron upos, for these reasons the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday tungod din nga katarungan ang iglesia meaning ang Roman Catholic Church nag nag-usab sa adlaw sa Ginoo gikan sa sabado ngadto sa domingo Nagaran kay na naman ang sugo sa domingo kay ang Catholic Church may nagbuhat niya na unsa pa gibuhat sa Catholic Church nagmugna mugna sila sigsuon og balaod nga di mabasa sa Biblia Unsa nga balaod ni nga di mabasa sa Biblia Slide number six. Awa. Okay? Awa. Okay. Uh, what is forbidden by the third commandment of God? By the third commandment of God. All unnecessary silver work on Sunday is forbidden. Asa ni mabasa nga sa Third Commandment Sunday. Ko, by the third commandment of God. Diba ang commandment sa Ginoo na napulo kasugo sugo? niya ang ika kuno mao ang Sunday nagdili sa pagpatrabaho sa mga tao asa kini mabasa. Ha, ah, di ba? Wa wow, may napulo kasugo sa New Testament nga gibutang sa bato nga gi-in order. Naa pero dili in order. Pero kung kag-in order na agad na sa Exodus Kapitulo 20, ang problema, ang ikatulog kasugo Sunday, asa mabasa sa Exodus 20, ang word nga Sunday. Ha, ah, di ba? Dako kayong problema. Ha? Dako kay gusto yun nun. Baloka, on sa rason sa katolik, di man nila matubag. Adonay kagahum ang Santa Iglesia Katolika, kay pinahagi kang Pedro, o si Pedro giignan, nga kung sa'y din sa yuta, binugusan din sa langit, o sa'y linuagan din sa yuta, linuagan sa langit, busa ang giusab sa Catholic Church, nagikan sa Saturday, usbon nga sa Sunday, go'yonan sa langit sumala sa inyong eksplikasyon. <laughs> sumala sa inyong eksplikasyon. Ang eksplikasyon ninyo, dili mabasa sa Biblia. Kay di man mabasa sa Biblia, ato na siyang dagnayan o kapitulo ba ba versikulo laway. Ah, o, oh, muna ay tinuod ya, Diba, klaro kayo? Sunod nga slide number 7. Anawa? Ah, unsay gidili panahon sa Domingo matod sa maong gitawag nato og uh, the new St. Joseph Baltimore Catechism unsay gidili slide number 7 chest tanaw ang gidili ha og kamong mga katawhan maoy maghukom Kuna ba sa Biblia okay ah Basa ko na bas Biblia. Kay kung wala sa Biblia, ila-ila ra ng minugna ang sugo nga adlong ipagpahulay Sabado, ilang gipulihan o minugna-minugna. Imbinto sa tao. Basa ta. When is work allowed on Sunday. Okay? Ingon siya din eh. Work is allowed on Sunday when the honor of God, our own need, on that of our neighbor requires it. For example, policemen, nurses, bus drivers, etc. may work on Sundays. Necessary work at home, cooking, dishes, etc. is all right. Pero na dili all right sa ira. Tanawa. Example of work that should not be done on Sunday. Money ang gusto nako na pangito on kung asa ni ang kapitulo bersikulo sa Biblia Nagididan kita ni ining nakasulat. Basahon ko. Examples of work that should not be done on Sunday without necessity are scrubbing floors. Di ka pwede mang lampaso, Exxon. Di ka pwede manum, man ma manginlo sa ibong salog painting the house. Deka gusto pwede mamintal. Keeping stores si Rad Ana ang imong sari-sari stores. Ang mga tindahan si Rad Ana kay makasala ka matud sa libro sa Roman Catholic Church. Pero dili mabasa sa Biblia. Factory work Etc. Those who cooperate in such work are are also guilty of sin. Take note. Guilty of sin. Nakasala ka. Kitsrimata balaod kung ang tao makasala ang diyos o ang tao. Ah. Those who cooperate in such work are also guilty of sin. Such as Sunday shoppers, oy. kinsa may to adituran sa mol, kinsa may daghan dito sa mol, diba mga Sunday keeper, diba mga Dominggista, diba mga dating daan daghan human sa zimba magantug mol, diba? mga mga roman kofek magantug mol pero matutpas sa libro sa roman Catholic nga nae imprimator. Such as Sunday shoppers. employers making men work on Sunday without necessity. Ang akong pangotana, na ni sa Biblia. Inyong giilisan ang adlang ipapahulay. Sabado. Inyong gilisan, og sugo sa tao. Mo nang giulohan ako ni og Sunday man midlo balaod sa tao. Dili balaod sa tayo Kaya ang balaod sa tao. Slide number 8. Father McBride, Family Catechism. Slide number 9. Nihil of Reverend Jen G. Cannelly. Imprimator, Bernard Cardinal Law. Okay. Unse gisulte, slide number 10. Sunday. Jesus rose from the dead on Sunday. That is why. Take note. Tanawa kung Biblia ba nagsulti nini. That is why we make it the Christian Sabbath. That is why we make it the Christian Sabbath. Biblia ba nagsulti nini? Dili. Kung ato ipamugos nga Biblia nagsulti nini, asa sa kapitulo Versico lo sa Biblia nga nag-ingon. That is why we make it the Christian Sabbath on Sunday. Ah, di diba? Ang sa, sa lo sa Biblia. <laughs> ay, taig na nga nga tong pastoryahon, ang referensya. Kung saan na din ang referensya karon mga encyclopedia, Biblia na din na siya karon kung ang Encyclopedia, Biblia na nakaroon, nga nung wala sa Biblia pag-canonize? Gikanunais gani meaning to say inspirado sa bala ang espiritu kundi gani makanunais meaning dili na inspirado sa espiritu bunga na sa research sa tao ang pangutan na mauni ang musulti na di ay sa balaod sa Dios ang mga libro nga dili inspirado sama sa encyclopedia maoba ang atong theology Isulti ko mao na kay mga tao na minaw Kay ko mao na di na lang ta mo Biblia Kay powerful man ni ni encyclopedia Encyclopedia na nga tao gikan sa unggoy hala tuuwi na Kay naabi na sa encyclopedia ang tao gikan sa ongoy, na sa encyclopedia bosa toho ikana, kainas, kay sa encyclopedia ah unsa na na admission na Jesus rose from the dead on Sunday that is why we make it the Christian Sabbath na admission ah di na biblia ngoy naghimog Sabbath sa Sunday Dili gyud ang Biblia Ayaw gyud pasanginli ang Biblia Nga ang Biblia Nag-ingon Nga ang Sunday Sabat Kay wa gyud siya maglitok ni anak Ayaw gyud pasanginli Ang Biblia Okay? Sunod, natong tanahon ano nga libro, slide number 11 The Ten Commandments The Ten Commandments Asana? Exodus Kapitulo 20. The Ten Commandments. Kinsan yung libro ha? Yes, sa Roman Catholic Church. Naaba ni Imprimator atong tanahon sa slide number 12. Imprimator, okay? Nihil of Reverend Monsignor Manuel S. Bravo. Imprimator, Most Reverend Socrates V. Villegas na imprimator. Matod pa sa konsepto kung adunay imprimator, kini ang pagtulunan wala makasupak sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. O kung sige slide number 13. Emperor Constantine, 321 AD, Constantine the Great, the first Roman Emperor to convert to Christianity, proclaim Sunday as a legal holiday. Diba? Mga kaniyado, magamit gani ang Adventista o Constantine, dito sa Encyclopedia. Sawa yun. di dinigin ninyo masaway. Kaya kung inyo ni sawa yun, inyong gisaway, inyong kagaling libro. Slide number 14. Awa, atom ni Gibasa. Lakbayan ta na lang, Chesky. Gibasa na ito na nangyagi. Dito sa slide 15. Tanawa. Ato naning uting kayon ang Biblia. Tanawag slide 15, nasaya kong gibutan diha. Walo ra Close and open parenthesis only. Ka bersikulo naghisgot og unang adlaw sa semana, close and open parenthesis Sunday. Og walay usa nining walo ra ka bersikulo magibalaan gipahulayan, gipanalanginan o gisugo sa Dios aron adunay hiniosa nga pagsimba sa tibok na kalibutan mao ni ang mga butang na dili nila mabasa sa Biblia. Asa As mabasa nga ang apostolis nagbalaan sa Domingo. Ang Adventist na may mabasa nga sa Dios mismo ang Dios nagbalaan yan ang adlawa panahon sa adlaw igpapahulay ha ikapito nga adlaw sa semana ang Dios nagbalaan na basat mabasa nga ang Dios nagbalaan sa adlaw domingo okay sunod gipahulayan na abatay mabasa nga ang domingo gipahulayan sa kay na may mabasa ang Adventist nga ang Dios dia pahulay sa panahon sa kapito nga adlaw sa semana mabasa letra por letra Genesis 2 o ato sa 3 gipalig sa gitawag nato egzoon o mga libro sa Roman Catholic Church. Asa mabasa nga gipanalanginan sa Dios ang unang adlaw sa semana Aro mahimo kini nga adlaw nga eksisemba kay ko mangutana ka sa Adventist na aman sila mabasa asa mabasa nga gisugo ni sa Dios kay ko mangutana ka sa Adventist nga ang adlaw pagpahulay gisugo ba sa Dios basahan ka sa mga Adventista Kumiyong ka nga iara sa hudyo, di ka kabasa sa word nga ra. Pero naay mabasa ang Adventist nga kanang sugo sa Dios alam sa tibuok nga kalibutan letra por letra. Naay mabasa ang Adventist nga ang adlaw ing pagpahulay gibuhat alang sa tao. O kanang word nga tao, letra por letra, basahon kana na sa Adventist sa Biblia nga humankind. Basahon sa Adventist sa Biblia mankind o kana nga Biblia na ay perma na ay imprimator. Di Laro og tinaw kana. Now, sugdanta. sugdanta. Okay, una sa sa slide number 10. Maayong balita Biblia. Good news Bible. So meaning to say, kini nga Biblia duha ang dini sa pikas nga kilid sa wala nga bahin si Buano sa tuong nga bahin in Bosa, dili ta masaag kay nay si Buano na sa English. ingles kinsa ang imprimator ani slide number 17 imprimator ani exon mo, si Ricardo J Cardinal Vidal ah uh, na now tagsa-tagsaon tanang walo ra ka bersikolo o uh, um, ra ka bersikulo naghisgot og unang adlaw sa simana domingo og walay usa nining walo ra ka bersikulo nagisogo sa Dios nga adunay hiniosa nga pagsimba sa tibuok nga kalibutan sugdanta Okay, versikulo 18. Ah, versikulo, yeah. Slide number 18. Ah, okay, so wag Mateo 28 versikulo 1. Akong gi-screenshot igsoon aron di gid mo makaingon na si Pastor Bacalaris nagtumo-tumo. Dili parehas, sa uban ni mangutan na igsoon nga sumala sa inyong verse sa inyong basahon ay di na gid mi magkumpiyansa basta magkutlo mo sa basahon. Ano man, pwede ninyo kuha ana, pwede dungagan ninyo na. Ginatampered mangani ninyong Biblia di ba? Uh, na prove okay. oh. man nga na tamper. Okay. tanawaw og milabay ang adlaw igpapahulay. Kabalo ta nga kanang adlaw pagbahulay. Mao na ang Sabbath sa English og mao na ang Saturday ug mao na ang seventh day. Di na ninyo na manigar kay kung imong sabton kini nga bersikulo basahon ko Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay sa pagkakadlaon sa adlaw Domingo. So nagtapad ra na diay ang adlaw igpapahulay o ang Domingo. Pero o oh, kung imong ang adlaw igpapahulay mo sunod ang Domingo. O ang Domingo mauna ang pagkabanhaw ni Kristo mo nang gingo he, nga sa pagkadlaon sa adlaw domingo si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto sa pagtanaw sa lugnganan pero wa na dito si Kristo kay nabanhaw na mo nang tibok kalibutan nagsilibrar sa adlaw nga pagkabanhaw ni Kristo domingo sa so, wala pay domingo on sa Manasya sabado Ugon sa manang Sabado, ginganlan dis bersikulo o milabay na ang adlong ipapahulay. Sa ato pa, ang ipagpahulay, Domingo, o Sabado. Human niya na, maudayon ang Domingo. Ah, diba, tinawa kayo? Ato tanawang sa inyong iskin, nagtapad lang siya. Slide number 19. After, tinaw diri, oh, klaro kayo diri. After the Sabbath a Sunday morning was dawning. Ah. Dili siya matawag og Domingo. Kung dili na siya first day of the week. Dili siya matawag og Sabat. Kung dili na siya seventh day of the week Saturday. Kaysa dili pa magdomingo Saturday kana na. Bosa ka mo nga mga CFD sa inyong mga daghan nga mga debate nga nung inyo pa mang ilimod nga ang Sabat dili Saturday ay eh, matod pa sa karaan nga ang word na Sabat Sabatun ang Sabatun gila kaniyado nga dili Sabado <laughs> Ikson so lang mo inyo ganin ang ipamugos guba ang inyong Domingo ba nga hanuman gatapan ra bayan domingo og saturday og batod sa biblia after the sabbath as sunday morning dawning busa ayaw na gyud ilimod nga ang sabbath saturday kay kung inyong ilimod ang sabbath saturday mapugos ang mga tao sa tibok kalibutan nga dili mo dawat sa domingo nga unang adlaw mo adlaw sa semana kay wa ninyo dawata ang Saturday nga ikapitong nga adlaw sa semana perting tinawa na Unya sa ato mga debate maglimod-limod pagayud ta nga dili matris ang Sabbath kay adunay pag-usab sa kalendaryo gikan sa Julian ngadto sa Gregorian busa dili na matris <laughs> Ano sa pag-usab sa sa kalendaryo 16 century kuman na si Kristo na matay, misa ka na langit si Kristo, o niya inyong giklaim nga nabanaw si Kristo, niya ana nga Domingo ha, o niya mo, nga di maklaro ang kalendaryo, o sa bot pa sabot, wasa klaro ang inyong Domingo. Asa ang lohika? Ah, di ba? Mga mm nang -hmm. gingon diya igzon, sa balaan nga kasulatan. Ito yung increase ang aircon ni, na. Arita sa gitawag og muna uh, mulna ligwat-ligwat ani ginagmay. ato uh, na ning ipa ipasulod sa kadyot. Mingon day uyon ka pastor. Nga kriya sa Mateo 28 Nyebi nagsimba ang mga Bia Maria magsimba sa Adlong Domingo. Kung mabasa na ako sa Biblia nga nagsimba sa Adlong Domingo Pilika. Kung <laughs> yabasa hunday nila ang versikulo niyo ibi, naging hunday sa versikulo niyo ibi sa Kapitulo 28. Sakpa naman na ang idea, oy. Di na ginagulusot sa mga dibati, babusahin na lang na ipangutana. Og tanawa si Jesus mi kanila og miingon kumusta kamo og sila miduol sa ila o, uh, sa ilang og gigakus ang iyang mga tiil og ilang gisimba siya Di unsa ning adlaw na itabo Domingo so sa ato pa ang adlaw Domingo adlaw nga igsisimba na ba na nabasa diri ang adlaw Domingo igsisimba Gisimba nila si Kristo wa sila magsimba Domingo o bisag unsang adlaw, pwede nimo simbahon si Kristo bisag Lunes, bisag Martes, bisag Miyerkules, pero dili na namo ibininsya nga ang Lunes, Martes o Miyerkules mauna na ang adlaw ang igpapahulay. Mawitaw ko nga sa mabasa nga gisugo sa Dios. Unya sa Lunes bengon, ni adto sila sa menteryo. Tanawa niyo, After the Sabbath, the Sunday morning was dawning. Mary Magdalene and other Mary went to look at the tomb. Log asan asa lobnganan, nas sa ato pa sa unang adlaw sa simana, Domingo, ting ato minteryo. Dili ting simba. Kung ting simba pa, wala ni sila sa minteryo to simbahan ba? Ting simba ba ya? Balaan ba ya kaha? Oh, Muya yeah, matukang kag balaan magkana ng adlaw. Matukang kag minteryo nga tigsimba makana. Sa ato tama ang inyong ginahuna nga sa pagkabanhaw ni Kristo, mao na nang adlaw igpapahulay, mao na nang balaan nga adlaw, mao na nang adlaw nga gipahulayan, mao na nang adlaw nga eksisimba ngano nga ang mga apostoles o ang mga babae nangatos minteryo adto sa pagtan-aw sa lubnganan sa ato pa kanang adlaw dili adlaw ang isisimba kon dili kanang adlaw ten adto sementeryo ba diba? ten okay na di ba ya nga magbut magbuot-buot man dagingon nga mo adlaw isisimba wa ka sila nga simba kita ba ni mo din, nagsimba sila adto sila sa mga sinagoga adto sila sa mga simbahan wala naas dalan nagbaklay Huwag biyay kay mga sakinan kaniyado, So mag-backline sila. O di pa rin distansya ba onya O kay distansya, tadugay-dugay sila mabot. Ang pangutana mo ni, asa ang pagsimba? Diba? Dinawke okay na siya. Okay, atong tanaw ng sunod. Arena Santa sa Marcos 16. Hmm. Ikaduha ng versikulo. Walo, biya to kung gingo na. walora ka versikulo naghisgot og unang adlaw sa simana og walay usa nining walura ka bersikulo nga gisugo nga adunay hiniusa nga pagsimba sa tibok kalibutan tanaw ay kaduang bersikulo basa nako okay kita niyo sa screen okay slide number 20 Nangyong sa paglabay sa adlong igpapahulay, Si Maria Magdalina. Si Maria, nga inahan ni Santiago og si Salome, malit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Kristo paglabay sa adlong ipapahulay. Kung mulabay na nga ipapahulay yun siya Domingo, nga dawa, Domingo, ngano anong namalit man sila o igidihog, nga, Nag-ingon maghani na yung libro. Ha? Oh. Ako ah? ah, kung itong gipla sa inyo, ha? O sa ingon na yung libro, Exxon? Klaro man siya, di ka mo tuog mo. Ha? Ah? Oh, yeah. Uya, asa ba? Uli <laughs> nga makaingon ko ba nga? Nga, ni? Masakpan mag yung mga... E na nawa, o. Oh. Example of work that should not be done on Sunday. Without necessity, are scrubbing floors, painting the house, keeping stores, factory work, and others. Those who cooperate in such work are also guilty of sin, as such, uh, such as Sunday shoppers. Oh, Sunday cop shoppers. Oh, katikisim ka na siya. Naka na siya perma. Oh, perma oh. Unya naaka na ako siya balaod o. Balaod o. Hiling mag di mag-shopping. Unsa gibuhat ani mga babaye kay nahibalo man ni sila nga dili na adlaw isisimba dili na balaan, dili na ipapahulayan Unsa gibuhat sa babaye basa basa ah marcos di take note Kamo nga naminaw karon nga mga Sunday Capers or Dominguista. Basa, sa paglabay sa lang ikmapahulay versikulo 1 si Maria Magdalena si Maria nga inahan ni Santiago Og si Salome Salome na malit take note na malit na malit o nining libro ha dili ka ipagpapalit e shopping Ah, oh, yan Adtos Mao ba na ang balaan nga adlaw? Mao ba na ang balaan nga pahulayan? Mao ba na ang balaan nga isisimbak, -ba Nga wala sila dito sa simbahan? Tua, naglakaw sa minteryo, og namalit. Tinaw. Unya ipamugos pag nato, nga puli ni eh. sa adlaw igpapahulay. Pagkaklaro ani? Eh? Oh, sa bersikulo 2 pagyado, og sayo kaayo sa Domingos buntag. Sa subang na ang adlaw, miadto sila sa lognganan. Unsay in English ang lognganan? Cemetery, cemetery. Cemeteryo kini lognganan. Unsay tawag an lognganan? Minterio. Naaba sila sa simbahan, wala Naas as Namalit na malit Kay namalit malit meaning to say Wahadili na balaan ang adlaw na baya. No, di ba? Ikaduhan na nga versikolo. Mas mong ko, walora ka versikolo naghisgot og onang adlaw sa simana og walay usa niling walora ka versikolo nagisogo nga adunay eksisimba sa timhok nga kalibutan. Okay? Ano itong tanahon sa inyong slide number 21. Okay, no na na. After the Sabbath was over. Meaning Sunday na kay over na ba? After the Sabbath was over. Mary Magdalene, Mary the mother of James and Salome, both nagpalit, both pasten sa bay, Okay? Both spices to go and anoint the body of Jesus na malit. Okay? Now, sunod nga slide 22. Verse 9. Nagya po yung unang adlaw sa simana sa verse 9. Tanawang ta. Kuman mabanhaw si Jesus sa sa unang adlaw sa simana, Mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena. Asa si wala sa simbahan. Ha? Kaniadto ginganlan ni Hesus ang pito kay ginginlan gihinginlan ni Hesus ang pito kay yawa nga diha sa maong babae. Unya milakaw si Maria og gipahibalo niya ang iyang mga ubang mga mga uh, ngam, nagsusub nagsubo o naghilak. Ah, di ba? Wala sila sa simbahan. Sa in English, atong na After Jesus rose from death early on Sunday, He appeared first to Mary Magdalene from whom He had driven out seven demons. She went and told His companions they were mourning and crying and when they heard her say that Jesus was alive and that she had seen Him, they did not believe her. Ah, oh, diba? Naaba sila sa simbahan, ula oy. So, slide number 24. Lucas 24 versikulo 1. Sayo kaayo sa pagka sa buntag, miadto sa lugnganan ang mga babae. Sa English, Very very early on Sunday morning, the women went to tomb carrying spices. Adto sila suyog nganan kay lagi di bi adlaw ng eksisimba. Okay? Adlaw nga ting addos Now, before ani nga pads sa sages. Ang chapter 20 actually ang original nga Biblia walay mga chapter o verses. So meaning continuous siya, sumpay siya. So before aning 24 is Luke chapter 23 verses 454 paingon sa 56 atong tanawon before ana. Tanawa ha? Saan na to? Adlaw kadto sa pangandam. Bines. O nagsugod na ang adlaw ikpapahulay. Misunod ang mga babae na nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea o ilang nakita ang lugnanan o kung giyon sa pagpahilo na ang iyang lawas og onya na mauli sila og nangandam silag mga pahumot og mga igahaplas og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan wala di ay mawala ang kasuguan wala di ay malangsang ang kasuguan kay si Kristo ni yung panahon na humana na langsang nalubong na o nagingon ang bersikulo na mahugus pagkaadlaw nga ipapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan o man sila pahulay sa adlaw sabat pagka domingo ato at din sila sminteryo o usa ka nga dili balaan ang domingo o igsisimba kay duha na din igsisimba na mahulay sila sa manaw sa adlaw pagpaulay unya mamahulay na sa jelas domingo o, di ba? Omo ni ang Lucas kapitulo 24. Matthew 28:1, Marcos 16:1 2, Marcos 16:9, tulo na. Lucas 21 bersikulo 1, o, na ka bersikulo. Usbong ko, walo ra ka bersikulo naghisgot sa unang adlaw sa semana og walay usa nining walo ra. Ah. Ikaw na ni, eh. Narita si kalima. Okay. Juan, Kapitulo 20, Bersikulo 1. Sayo sa buntag, sa unang adlaw sa simana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalina, ni Adto sa Lugnganan. Ano sa? Adto sa Lugnganan. Min deriyok. Ah. Sa English At nandanaan early on Sunday. So diha sabi saya, sa Bisaya, unang adlaw sa simana, dini in English, early on Sunday morning. Naipirma ni ha, imprimator ni. Okay. Una siya, ang context, dito gya po sa si So, Mateo 28.1, minteryo. Marcos 16.1, minteryo. Marcos 16, newbie. nagtabo sila. Okay nagarang pag-abot sa gitawag nato to o kapitulo uh, 20 menteryo Japonesia ha huh? makita ninyo ang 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 pasunod Marcos 28 Matthew 28 so Marcos 16 2 ka bersikulo na huwa gitawag din nato og uh, Lucas eh kupat na ka bersikulo onya dinidensi kalima ka bersikulo dinin sa Juan 20 I don't in English. Okay. sa na hindi din English. Basahon na to ang kay Dini mag sa John chapter 20 duha ka first day of the week diskutan. Primero sa verse 1 o sa verse 19. Kana verse 19. Sa pagkakilong kilong-kilong na ni adtong adlaw nga maoy unang adlaw sa semana. Nagtigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang pultahan na nahadlok man sila sa kadagkuan sa hodiyo. Nagtigom sila kay nagsimba o nagtigom sila kay nahadlok. Tanawin ninyo. Wala sila magtigom kay nagsimba. Nagtigom sila tungod sa si kadlok. Nanago ba nanago? Ha? Sa English? It was late that Sunday evening and the disciples were gathered together behind locked doors and locked doors because they were afraid of the Jewish authorities Ha uh, bigom kay nanago na hadlok gilak nila ang pirtahan wala sila nagsimba ug dili ni siya igsuon na nga gitawag nato nga uh, usan ni siya kasimbahan nga adunay pagsimba. Okay? Muna siya, di ba? Matthew 28.1 Marcos 16.1.2 Marcos 16.9 Tulo na kabirisikulo Lucas 24.1 Pat na kabirisikulo Juan Kapitulo 20 Lima na ka Juan Kapitulo 20 Bersikulo 19 Unom si kabirisikulo Duhan na lang ka kabirisikulo <laughs> Alsa ang sugo Ala. Wa kay nabasa di ba? Mambot asan Islam man daw daw bersikulo. Okay? Harita sa buhat kapitulo 20 bersikulo city. Actually, sa walo ka bersikulo, duhara ka bersikulo ang naa sila laban. Kay ang libir lima ka bersikulo, ang upat ka bersikulo naghisgot didto sa menteryo. Ang ikalima ka bersikulo nanirahado sila sportahan kinahadlok sa sudyo. Dinhirah, kinira nga bersikulo ang ilang ginohuna nga makapunto sila atong tanaon. Buhat kapitulo 20 bersikulo City Sa unang adlaw sa semana nagtigom kami aron sa pagambit sa balaan nga panihapon. Og ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi eh, kay mugikan man siya sa pagkasunod kaadlaw. Bantaya, wala sila nagtigom kay maunay na andan nga tigom nagtigom sila kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. Wa ang bersikulo. O ang mga taong ikawalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi kay mugikan man siya pagkasunod adlaw. Unsay rason nga nung nagtigom sila kay si Pablo mula ka pagkasunod adlaw. O okay, kini nahitabo sa unang adlaw sa semana pero sugin lang ko kamo dili ni buntag dili hapon aruna na simbaha Sabado kini sa gabi meaning to si gitaas ni Pablo ang iyang pakigpulong gikan sa panahon sa adlang ipagpahulay gitaas niya sa Sabado sa gabi nag overtime siya kay pagkaugma mula siya so kay mula siya ay dili di ay di, di, balaan ng Domingo Sabado manis sa gabi <laughs> na ako ang logic. Kabantay mo itong ni Agi, nagpost ko yung soon. O siya gipost. Ha? Bantay niya gi ha, tong niagi, ha? Ha, akong gipost atong ni Agi. Ako masaho na, iba nagpost ko diri nga. Uh, ako at nawa akong gipost ha. Okay. Matod sa CFD, dili tumanon ang sabat. Close and open parenthesis. Sunset Friday to Sunset Saturday. Kay iya rakana sa mga hudyo. Ug matud usab nila na sa Christian calendar nagsugod ang adlaw sa semana hangtod sa pagkasapos sa midnight meaning to si alas dusis gabi eh. Question, nga naman nga ang RCC nagsunod sa Jewish tradition nga magsugod sila sa pagsimba Sunset Saturday nga to sa Sunset Sunday. Nga naman yung ko nga Sunset Saturday kay Dinhi Manila kwaon ang luhi kaigsoon sa kini nga punto sa bersikulo city unang adlaw sa semana nagtigom kami unsay rason sa pagtigom kay mulakaw sila unya dinhi sila mukuha sa pagambit sa balaang panihapon actually wala ang word nga balaan nga panihapon sa grigong nga <laughs> wala yung use dito yung gidugang ranis ha? Okay, ako sa pasabtong tamo sa unang adlaw sa simana. Kining unang adlaw sa simana, dili ni Domingos Buntag, sa gabi gabi. So, nagwali si Pablo, nakigpulong si Pablo, nakig, nakigamit si Pablo sa mga kaigsunan during sa Sabado. Okay? Unya, paggagabi, gitaas niya iyang pulong. Kaya mula ka o lagi. Agayang pangunta na, yun sa pagkasiguro na Sabado gabi gabi. Tanawa ang footnote sa obos. Tanang food no sa ubos. Kanang green. Kanang ubus, di ba? Permiro nga green. Unang adlaw sa simana. Kanang ikaduhang nga green. Tanawa. Oh, na ang food no ta? Sa unang simana o sabado sa gabi. Eh. <laughs> Tanawa ang in English. Slide number 31 chest. In English, ha? In English, aning, aning akong gi, kuan, gi, gitawag gi, gi, na to o oh. balita nga na imprimator. Naman imprimator. Oh, ang in English, ha? Tanawa. Slide 31. On Saturday evening, we gathered together for the fellowship meal. Asa din hi ang balaang ang panihapon. Kaya ang word nga balaan sa in English is holy man. O yan sa in English, fellowship meal man. <laughs> May o kabun ko ni. <laughs> ha? Tasa ha? Okay. May balita. In English o Imprimator, kumusta na? tanawa, ipakita na ko sa inyo. Oh, imprimator. Ha, ah, tanawa. Okay, imprimator. Okay, now atong tanawon ang buhat kapitulo 20. Ha, ah, buhat kapitulo 20. Hmm, tanawa. Sa Bisaya igsuon, okay tanawa ha. Eh, ako sa di ipadako kay wala obligamay siya ang dire sa ako. Okay. Tanawa ha, ang slide uh, 30 chest. Tanawa, kining green. Di ba pariha? Gipicturan ko na na. Gipicturan ko na na. Unsa, siya gibutan niya sa unang adlaw sa simana, Kanang pirmirong green. Okay? Unang adlaw sa simana. So kining pirmirong green, si ni. Ang kinina sa kilit in English ni. Sa Cebuano may balita, din he good news. Pero ta, ngano sabi sa yagidungaga nila ugbala ang panihapon? Ngawala man na sa in-English. Tanaman ang in-English, oh. Ha? Unsa gisulat sa in-English, egzoon, klaro man na. Oh? On Saturday evening, we gathered together for fellowship meal. Meal ba? Nanihapon ba? Dili ni siya Santa Cena o communion service o kanang kalawat dili ni kalawat mil ni kung kalawat din eh asa man bino ani eh? kita bakag bino din eh kay may yung, yung communion service tinapay og bino asa ang bino diri ah eh? oh, di ba klaro unya dili bala ang panihapon ha ah, ang giingon sa gipirmahan nga adunay imprimator mil ni siya kaon ba Unya, kada adlaw na sila gakaon gani. Ah, oh, di ba kita di mo? Mm, di na, na siya mau ha. Ah, oh, karon. Sunod, slide number 32. Katapos ang bersikulo sa walura ka bersikulo. Oh, di ba? Ah, ano ta. Unang Korinto 16:1. Mahitungod sa ihinabang alang sa katauhan sa Dios Buhata usab ninyo ang akong gibuhat sa mga kaiglesyahan sa Galasya. Sa unang adlaw sa matag simana. unang adlaw. Okay, sa so in English, verse 33. Now concerning what you wrote about the money to be raised to help God's people in Judea, you must do the, do what I told the churches in Galatia to do. Every Sunday each of you must put aside some money. Kini giinterpret sa ubang mga Protestant evangelical nga tight kuno niya diri? Walay tight diri, walay offering diri. Kini siya is solicitation para tabang sa mga kabus. Ayaw ninyo ihulog offering og tight ni aron masulod na ani sulod sa simbahan, wala eh. Dili ni siya tight an offering. Tabang ni sa gitawag na hinabang. O tanawo na to ni zona tanawa. Na akong ikumpara sa inyo ha. Kining unang Korinto 16 o oh, no tanawa ni punto ha. Dili ni tight dili na siya offering. Awa. Og mahitungod sa amot alang sa mga balaan kining word nga amot is luhiya. Okay? Kay kung ang nakasulat din hi igsuot is liturhiya, hmm, di ba kamatay mo mga litur lit liturgical uh, services nga gihimo sa Domingo? Kana kung liturhiya ang nakasulat igsuot, na pwede mo mo claim nga Domingo na Di man dito gibutang. Ang gibutang din is luhiya man, meaning collection or gathering. Kay alang sa kabus nga balaan. Tanawa oh, Para sa mga tao oh, To, yun siya Na concerning what you wrote about the money to be raised to help God's people in Judea, nag-raise sila o fund para sa mga tao sa Judea anang race of fun disod ba na sabton pwede kami gani mga adventist pwede man mi mag meeting o lunes aron lang magsabot mi og unsay pilay among amoton mag mi og fans na kanang ng mo na lugar ng adlaw isisimba pili ay o, oh, di ba muna akong yung nga walura ka bersikulo o walay usa nining walura ka bersikulo na adunay hiniyo sa nga pagsimbas kalibutan nga gisugo sa Ginoo wala igsuon okay tinaw gi ganay sa mga punto now uh, ang uban wala tigali naka monitor igsuon kay sayo mugud ta nag air karon supposedly alas 3 man ta ang uban gahulat sila panahon sa alas 3 nagsugod lang ta sa alas tres kay naa mangoy appointment no nay importante nga appointment nga tambungan usab ang uh, ato nga ni sa kauban nato sa technical department kay naamgoay kasal mga pinangga na siya ang mo usab sa mga sound systems no so na siya bueno uh, kung aduna moy mga pangutana na tawag mo dire no uh, 0917 152 60 46 ayo mo go lowing tawag mo kay tuon ra ato huh? okay atong tan kung ginsa na dire. Okay. Nanatay 203 comments, 117 17 years. Katong ni Agi Igson daghantag daghantag daghag og ni sulod tong uh, kuan ba. Katong pirmiro nato nga uh, atong gisundan ani nga Domingo, no? Katong ni Agi Domingo Igson daghanto kay uh, mahulog magud nato Igson nga Ang mga tawo nakabantay sila sa mao nga uh, episode uh, mau na nga Igson nga Uh, ni Garner tato ato uh, dako-dako nga kuan dako-dako nga uh, kuan punto niabot siya 1.1 uh, comments 1,100 comments o niabot og ni to 509 years kani karon hingali ang uban na pero tawag mo igsoon kung namo ipanahon panahon kaya uh, nahulog magun ni siya nga si usap na kompetensya usab na ito ang Pikas Planita uh, doon possibility nga ay naidibati dito mga pinangga no So uh, niya no ato makita ning mga punto dinhi nga na din Igzon uh, atong sa Facebook at nung tanahang ni Igzon okay okay uh, ato sa ni pang close kayo masampungan ang mga comment okay masampungan ang comment okay ah... Uh, si, na Igzon si gitawag nato to uh, Nonoy Florence Hills tawag na mga Sunday givers na din si Mars Iscarin synonyms na pastor tights and term biblical si synonym <laughs> basahin ko no ko nga ang ang tight no tight ha o kining gitawag og, og... Uh, sa iningles nga uh, klaro nga iningles English ang ingso natong tan-aw na para maklaro ninyo ang gitawag nato og nini English ni ini sa sa isa ko sa gitawag na to og, uh, 16 sa gitawag na to strongs oh, sa strongs natong tanaw ning gitawag ni sa ko anig of collection okay concerning the collection kanang word nga collection igson gikas lohiya o nga kahulugan ana is gitawag og contribution collection and gathering dili lahi ang word ng tight ayaw tadalaan na gitawag og synonym. Kaya dili na maumiyong lakag synonym, gitawag na ito nga dili tanan synonym nga mo-exact sa iyang meaning. Kaya ang word na sinonim na gitawag og the same meaning or similar in meaning. Mga muna siya nga punto. Na dili nga mga punto igsoon, dili ni na siya matawag og makredit niya ng punto ha. Okay? Asa na to, Wala man. Okay, ni Adinhin si Marvin Magbanwa Spero watching from Pulumulok, South Cotabato. Okay, uh, na Adinhin si Piti Lauren ni Simba pa sila karun Pastor Chris maudili pa makapanawag. Sakto, no? Ang Simba pa sila. Karun tuntun, manggawas na tumangad tuog mol. Ni si Rulan Portasyon Salamat sa pagpatin ao oh, pastor. Na si Nunoy Florence Hills. Tawag na mga Sunday Keepers si Mars Screens umuna yung gingo na si uh, si uh, sinunim na din si Akasi Ritoya na din si uh, Ken Zurich uh, hinabang daw Brad o walay sabat <laughs> walay pangilin dia uh, kay amot lagi okay dengan salamat uh, ni si uh, ato sa ikaw kay na sampungan na sa asab ni siya nga uh, ha si Putlisal Brad ayaw anang binuang nga idea kay base na kay mailad adventist trabadi ay kang dako unya akay uh, sila na conversation ni si uh, Richard Disherto Jr maunay error makita sa RCC interpretation lagi practice ang biblical exegesis na no? mo na exegesis og Jesus ang exegesis so mao nang gitawag na tug biblical sa pagpangita sa satong kahulugan pinaagi tan-aon ang mga background nini ang context nini o ang grammatical construction nini pero kaning exegesis ang kagulingon nga pagsabot okay niya dinhi igsoon si Ken si Akashi Rituya hm niyon siya dinhi Akashi Rituya iyang gitubag si Ken buta al ay basa Hebreo 4:8 kay si Josue nakahatag pag Sabado ang Dios dili unta bagis gutog Domingo. <laughs> ay nako. Ayaw lagi pang usbang Bibliya. Okay? Nay Bibliya ninyo dinhi ni ay, ha? Tanaw ha. may imong gusto nga Bibliya na atong balaod? Okay. Gawas ani. Okay? Gawas ani na pagid ni. Tanaw ha. Atong tanaw kuno Domingo diya og nabay Sabado sa imong giingon nga Hebreo 4:8. Aba oh, ha. Ngita ahinon, you know, pwede mo makapangita na sa tampered. Pero diri ko mag diri na ko tan-aw nang inyong Biblia. Kani man ni imprimator. Oh? Na imprimator oh. So kung pananglitan o oh, sukwahi so, ang nakasulat diri sa imong gisulti ang saipan ikaw. Kay nganu man, dili man mo agree ang inyong ang inyong mga kadaguan. Tanaw oh. Hebreo 4:8. Okay, itong basahon na 4.8 Ingon siya din sa 4.8 Now, if Joshua had given them rest He would not have spoken afterward of another day Asa ang Saturday o garden Sunday Ha? Ah, Tanawa Inyo na libro hmm? O ka green Tanawa Asa ang Sunday diri O asa ang Saturday diri Uh, ang ako punto ba nga dili lanta dili na to usbon ang Biblia kay kung imo magong usbon ang Biblia igsuon no klaro mo na paninglag kas ginuo ba ngano imo mag usbon dunga gani mo og sabado dumaga ni mo og domingo dili na siya pwede Anyway, uh, by the way salamat niya na akasi ritoya oga ni uh, niya sa bigson Uh, si uh, nagtinubagay silang akasi Ritoya o kenzurik Zurich kay ni si uh, uy dakan mo ning gipang post diri ni kuan ilang conversation okay na din si Patlisal nangay okay? og na si Elena Duterte Aguilar padayon sa pagwali sa kamaturan pastor basta di lang ang mga nagbugal-bugal sa Biblia kay sama sa so, mga gibugal-bugalan nila ang Ginoo dako kayo. tabang kani nga ministry nga makita nako ang kamatoran. pastor glory to god ah, god bless you son salamat yana. na na hi si J. Libri kabelan Compile ra wal walay tumanay Ha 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 Mura pero wala sabta Nadini ni si uh, tawag na tog uh, din basahon ning uban ga balik-balik na ha Kaya aron matagaag panahon ang uh, uban nga nagbasa kay bubo na kay atong panahon PT Laurin naglukdog ka ugalingong balaod Pastor Chris <laughs> Tinuod na sila galugdog sila silang kaugalingong balaod ang iya sa 70 advance ang mabasa okay Uh, kay sila man kuno ang nag sa Bible pastor pero nganong wala manila tumana oh nag-claim sila nga sila nag-compile pero wa nila tumana ang ilang gi-compile. Richard Deserto Jr. Uy, kakuyaw, pinunit nga argumento. <laughs> ni Adinesia uh, RB Cubs gipatay sa mga sabadista si Kristo. Igsoon <laughs> e, sugin so, lang ko Dili mga sabadista ang nagpatay ni Kristo nga Dios. Ang mga apostolis biya, mga sabadista biya to, wag yung kayo nabasa nga ang apostolis Dominguista. Huwag kayo nabasa nga ang apostolis nagsimbas panahon sa Domingo. Si Kristo, huwag kayo mabasa nga Dominguista. Sabadista. Si Maria, huwag kayo mabasa nga Domingista. Ang pangunta na kag ang nagpatay, Sabadista. Kung so, ang gipatay ni Kristo iyang kagwalingon, kay Badubi ang gibantay ni Kristo. Unsong so, ang gipatay ni Maria iyang anak ni si Kristo, huwag mo kayo mabasa nga si Maria nagbantay Domingo. Mabitong na tingala ko anong inyong gitawag inahan sa Dios nga wa mo magsunod sa inyong inahan sa Dios kung magsunod nung tamo sa inahan sa Dios dapat magsabadista gid mo kay si Maria Sabado ya why na basa des Biblia nga si Maria nagbantay og Domingo nagbalaan og Domingo sunod mong Maria nga si Maria Sabadista dili Domingista sunod mo dia okay okay na din si gitawag na Anthony Lim. God bless pastor. Watching diri sa Liloan, Cebu. Na dinisi si Siron Jan. Tawag namu, mga CFD. Na diri si uh, okay. Ken Zurich. Ha ha ha. May ganit brad. Di pod mo mupuli. O higda. Uh, ino, Ano yung hindi na. ilan ang conversation. Muna Morning sun akong uh, mabilin sa inyo. No? Kaya mo nagyayang atong panahon. na pa appointment ng atong kauban diri uh, wala gi mabasa nga Domingo puli sa adlaw ipapahulay wala yung mabasa kay giundang man ka ang Sabado balaan wala yung mabasa nga ang Domingo balaan na eksisimba niya kay giundang man yung Sabado mao na ang gipanalanginan sa Ginoo ini si mabasa nga ang Domingo gipanalanginan sa Ginoo sa diyang ang Dios nagpahulay niya na mismo pa ang mga apostoles. Mo karon asa man mo sa mabasa sa Biblia or ang gitawag na tuog binuhat sa tao. So mo na akong gingod diha na Sunday man made law gibuhat ka na sa tao. Mo bitay na gingod nga magpili ka duha. Langit, imperno, asa ka. Meaning to say, Ingson, kung gusto kag langit, sunda ang Biblia. Gusto kag impierno, usba ang Biblia. Bueno, wala may nanawag kay matupas atong ga comment dire. Eh. Uh, pa. Ang uban tingali siguro igsoon nag namina pa sa mga debate karon, ug uban pa. So uh, pwede mo manawag sa sunod na lang atong broadcast o sunod nga mga episode or baka ha, pwede mo mangutana sa panahon sa pangutana pastor every Tuesday 5 to 6 or uh, Thursday 5 to 6 okay so bueno uh, dagan salamat sa inyong uh, pagsunod so, ning Sunday ako mabasa tingali ang naa dinhi hey, daghan man mo ang uh, ako na lang daghan uh, dagan salamat sa inyong pagsunod ni ning ato nga uh, programa dinhi lamang sa Cagayan de Oro City sa Lamdag sa Kamaturan Studio uban ako si Chester Kent Bacalaris ako mingon siya nagpakamatay ano sa pagpatunay sa kamaturan Mure, angay nga baboy magampo ah. Dagan salamat ulit sa imong pagiguban dagan salamat sa imong gugma, dagan salamat sa imong panalangin, among kalipay ang pagiguyog kanimo. Panalangin ni ang tanang nga programa uban usab sa naminaw kay kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. I-share lang igson ang episode. Paliho og share.